Unsa man na dong paus? Amot din sana mura mang bibiyaan og uyab. Ama ba? Ikumport. Na, ikuy ko kabalo. Ani ono, tuduan ta ka ha. Na, muniting abaga. Unya, Ihatag ning panyo. kini. Lagi. Ihatag siya. Ihatag na. Di ba epektif kayo no? Tibi kayo gani. Mau ni buhata o. Sure ka? Lagi. Binuang na mo. Uy, Lagi. bantay ka. Sige. Sige. Uy, ako cellphone! Saan lalo siya? Patakaram ka. Kabalong bali imong gunitan. Ako cellphone na wala, ikuha niya. Sino wala? Basig wa ka nagdala. Nawala kasala na nung taon sa pagkuha na nga bali ang isang kamot. Ang wala nga kamot, ang gunit og bab. Sagad ang kagpasangit. Tara. Saan tawanan na kasala na nung Ayos na nga. Sisitan na siya nang. wala lagi. Ito, Osman. Sisitan pa tayo. 3-3 na tanang bangko, miss. Dala kong bayad, kuya, oh. Madali lang, miss. Ako sa kayapon. Kulang man ni 500 imong kwarta, miss. Masay kulang, kuya. Tama man gud na akong kwarta. Ambay-dambay ka akong ihapon og balik. Ingon ka, 500 ay kulang. Sa kalibo man lagi. Ay, nara din 500, miss, oh. Dara na, diha. Ay, dara na 500, kuya, oh. Oh, kumplito na. Kapit pa ko na isahan, oh. Sir, dala mo ang order, oh. Uy, salamat kayo. Enjoy sa pagkaon, sir. Uy, Maria! Merry Christmas! Merry Christmas food! Kabalo ka nilo show, double thumbs up. Ay, kabalo, eh. Kasayo na na, oh. Sige, iyan na yung darilo show. Na, idut ka na. Natbutangan na na. Lamiaan ni mo. Uy, Maria, akong cake bayo na ilapi. Sa muka ni mo. Kuya, tabangi ko, kuya, kay nilalaki di gukot sa kuwa. Taguhay ko. Diri. Brad, kita kag babae na ni Agi, dire. Kari to pa ingon siro. Kari to. Straight lang na siya. Hindi ko siya dito. Sa unahan? Oh. Sige. Miss! Okay na si mo gikuha na ko imong bag? Ya, okay na jud kaayo. Pagtarong ba? Okay na lagi kaayo. Paliw kog labayan na ha. Sus yatay. Puro basura man na ning suludan eh. Nagtuo siguro si Kuya paldo na siya ato ay. Sama po di mong gapas maghihirman ay. Gapas putaw man ay. Ay, sige, yaw-yaw din ha. Gapas na din ha. Hindi kaya ni maputol ba? Mas basi. Kaya mo ana, oy. Hawak ka niya. Oh. Guniti. Guniti ba? Pugni. Mao gunito dito na. Sakit agad. Ano ka ning gabasa, oy? Ano yun, no? Tira na mo lo siya. Gaya ni ko kabalo sa ni ron ba? Wala. Salamat, kuya. Hala, kaluoy, anak niya dong, oy. Atong tabangan. Sige, atong pakaunon. Sandwich daw isa. Nakala. Tagpila ning sandwich. Tag 150 na, Col. Dradong oh. Salamat, Col.